Mayong udto mga igsoon, mayong hapon, mayong gabi, may buntag. Di buong kalibutan, atong tuon na sa karon ng takna mga kapaglaom, mahitungod ni ining pagtumo-tumo ni Satanas si Satanas nagtumo-tumo sa pagsunod sa tulumanon ni Kristo sa langit, no? Daghan kayong mga hitabo nga sundon o awato ni Satanas mo bitang dunay gitawag og antichrist mga kaigsuonan, no? O atong hibaluan mga kabaglaom nga sa kanunay madasigon tas pagtuon, no? Happy Sabat guys tanan nato nga mga kaigsuonan just gawas nasod, tanan sad nato mga sponsor higala. Usa sa atong mga sponsor si Robert Maluya, kauban ni Joseph Repuila, o nila ni Sir Dandoy, kauban sa nila ni Randy Cabil, Brother Randy Cabil, no? Sa tanan sab nga taga Cebu, kumusta ka mong tanan diya? O manghinaot ko mga kapaglaom nga kanunay magmadasigon jud ta, no? Nagtan-aw din nato karon mali-ili tani. Si Julie Duna, no? Mayong pagtan-aw nyo diya. Okay, aduna lamay usa ka tigpataliwala kapaglaom sa Dios o sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus, ato mabasa sa unang Timoteo 2:5. Si Kristo kapaglaom maong bag-o ug buhi nga tao nga si Jesucristo, no? Buhi nga tao og agianan. Hebreanon 10:19 hangtod sa 22. Sa tubangan sa Dios siya ang hagdan gikan sa yuta paingon sa langit. Juan 1:51 ang atong mga pag-ampo og pangaliyopo musaka sa Dios pinaagi kang Kristo. Og siya kapaglaom nagakuha sa dapit sa tawhanong saserdote, halaran, tulumanon, ug halad nga sinunog. Juan 14:6 siya ang dalan, mato pa ni Kristo, ako ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mangawas pinagi kanako. Sulti niya mga kaigsunan. Si Satanas usab kapaglaom nagbuhat sa iyang maarangan sa paglaglag sa makaluwas nga pag-alagad sa atong Ginoo. Ang Dios kapaglaom nahibalo nga kini iyang buhaton. Siya nagtag-an niini aron sa pagpasidaan kanato batok sa mga paningkamot sa kaaway sa pagwagtang sa buhat ni Kristo alang kanato sa langit. Kini mao ang suwito sa tagna sa Daniel 8 kapaglaom. Nagtanaw sa karon si Anduyan mga higala. Okay. Ang pangutana, unsang mananap ang nakita ni Daniel og sa unsa kini nga simbolo? Kaya doon na mong pagtumo-tumo higala. Mo bitaw nga atong natun-an ang gitawag og antichrist, kay doon ay pagsunod-sunod o pag-awat-awat diya kang Kristo. Ya ato ning tun-an higala kini nga pagtumo-tumo ni Satanas sa pagsunod sa tulumanon ni Kristo. Aton tubagon na kining pangutana kapaglaom, unsang mananap ang nakita ni Daniel og sa unsang kini nga simbolo. Mato ba sumala sa Daniel 8:3-4:20 atong basahon kapaglaom. Unya giyat ko ang akong mga mata ug nakita ko ana karon may nagtindog atubangan sa suba nga usa ka karnero nga laki nga may duha ka mga sungay. Ug ang duha ka mga sungay hatag-as apan ang usa hataas kayo sa usa ug ang hataas mitungha nga naulahi. Nakita ko ang karnero laki nga nagapadulong sa kasadpan og sa amihanan og sa bagatan og walay mga mananap nga makasukol sa iyang atubangan ni may usa nga makaluwas gikan sa iyang kamot. Apan siya nagbuhat sumala sa iyang kabubuton og nagpadako sa iyang kaugalingon. Ang karnero nga laki imong nakita nga dunay duha ka mga sungay. Sila mao ang hari sa Media o sa Persya.
Daniel 8 sa iyang mga bersikulo 3, 4, 20 nga kining karnerong laki kapaglaom nga gahom nagpadako og kinig representar sa Daniel 2 pinagi sa dughan ug bukton nga sa lapi sa dakong larawan sa Daniel City pinagi sa oso. Ano ba katong leon o ang oso kapaglaom? Unya mauna ang Babylonia o ang Medo-Persia kapaglaom. Okay. Karon ang pangutana. Sa sunod unsang mananap ang nakita ni Daniel og unsang gahom kini nga nagarepresentar. Atong basahon ang Daniel 8:5 dayon nantod 8:21 kapaglaom. Matod padre sa sunod og sa nagpalandong paago atong basahon ani karon ang usa ka kanding nga laki migula gikan sa kasadpan sa naong tibuok kalibutan og wala mutugkad sa yuta og ang kanding may taw-taw nga sungay sa taliwala sa iyang mga mata og siya miadto sa karnero nga laki nga may duha ka sungay nga mata og siya miadto sa karnero nga laki nga may duha ka sungay nga akong nakita nga nagatindog sa tubangan sa suba og bidasmag kaniya sa mabangis nga kapungot sa iyang gahom o kagahom og nakita ko siya nga miduol sa karnero nga laki og siya napungot gayud kaniya og gisamaran ang karnero nga laki og gibunggo ang iyang duha ka mga sungay og ang karnero nga laki walay gahom sa pagsukol kaniya apan siya gitumba niya sa yuta og yatakan siya og walay mausa nga makaluwas kaniya gikan sa iyang kamot og ang mabangis nga laking kanding mao ang hari sa Gresya og ang dakong sungay nga naa sa liwala sa duha ka mga mata mao ang naunang hari. Daniel sa iyang kapitulo 8 tudling 5 atod 8:21. Kini diyang kapaglaom dakong gahom nahimong hilabihan ka dakong gahom. Kini gisimboluhan sa Daniel 2 pinagi sa tiyan og mga bagtak. Katong gitawag og Gresya mga kaigsunan, no? Medo-Persia, Gresya, mo na siya ang tumbaga higala, bagtak nga tumbaga og sa larawan mga kapaglaom. Okay. Karon sa Daniel City higala sa mananap ato gining basahon mga kapaglaom, no? Okay. Atong mababasa higala Daniel City nga sa mananap nga gitawag kapaglaom og leopardo ang taw-taw nga sungay nagrepresentar kang Alexander nga dako o Alexander the Great. Human niya nahimo ang Gresya nga usa ka imperyo sa panuigon. Human sa kahilabihan sa pag-inom-inom ni Alexander nagbalatian siya og nagbuhos sa iyang kinabuhi. Mo na mga kaigsuuna, no? Aduna siya balatian kapaglaom gitawag og swamp fever. Sa man ang swamp fever maigsoon kini mao ang karaan nga ngalan sa malaria nga mao ang nagbuhos o hinungdan sa iyang kinabuhi mga kapaglaom. Karon ang pangutana, unsa ang nagsimbolo ang upat ka mga sungay? Matod pa sa Daniel 8:22. O ang laking kanding nagpadako pag-ayo sa iyang kaugalingon ug sa diha nga kusgano na siya ang dakong sungay na bunggo ilis kaniya migula ang upat ka mga taw-taw nga sungay paingon sa upat ka mga halungawan sa hangin sa langit og may tungod ni anang naputol sa dapit diin may upat nga mitindog og may upat ka mga gingharian nga mutindog gikan sa nasod apan dili sa iyang gahom. Daniel 8:22. Kabaglaom, human sa kamatayon ni Alexander, daghan ang mga general nga
na ninguha nga mupuli sa pagkuha sa pagkapangulo. Sa katapusan kapaglaom, sa ang imperyo sa Gresya nabahin sa mga upat ka bahin. Ang Gresya, si Limacus, ang pangulo sa Thrace, o bahin sa Isya. Unya si Seleucus, pangulo sa Babylonia o Assyria. Ptolemy, nahimong pangulo sa Ehipto, sa Palestina o usa ka bahin sa Syria. Busa ang imperyo sa Alexander the Great na bahin sa kaupat nga gitagna ngadto sa upat ka mga hulungawan sa langit. Mo na mga kapaglaom. Okay, nagtanaw sa nato karon Charity Estrada Bastrio ga Arman Oliveros. Kauban na ni Mads Bacos. O usab ni Rosalita Kabling. Maayong pagtan-aw nyo diya. Tanan ang happy Sabat ka natong tanan. Karon ang pangutan na kapaglaom. Sa unsang gahom ang jutay nga sungay nagrepresentar. O gikan sa usa kanila migula ang usa ka gamay nga sungay nga atong usahon mitubo og sa ilabihan nga pagkadako. Paingon sa habagatan og paingon sa silangan. Paingon sa mahimayaong nga yuta o kini mitubo pagdako bisan hangtod sa panon sa langit o ang uban sa mga panon o sa mga bituon iyang gihayluan bisan sa prinsipe sa panon o kini nagkuha gikan kaniya sa dayon. Halad nga sinunog o gipukan ang dapit sa iyang balaanong puluyanan. O ang panon, gitugyan na lamang kaniya uban sa dayon nga halad sinunog tungod sa kalapasan. O gihulog ngadto sa yuta ang kamatuuran. Kini nagtuman sa iyang gikahimutan og miuswag. Daniel 8:9 og 12. Dinhigala gihulagway ang gahom nga gisimbolohan sa ikaapat nga mananap higala o ang iyang gamay nga sungay. Daniel 7:19-21. Kini nga gahom kapaglaom sa gamay nga sungay ang kabatid ni Satanas sa iyang pagdaog o pagpamihag ang mga pagpamihag. Paingon sa Roma, ilabihan niya pagkadako, paingon sa habagatan o paingon sa silangan. Paingon sa mahimayaon nga yuta, siya usab mibatok sa prinsipe, sa mga prinsipe. O niya si Kristo, apan ang dako nga pagpasantop, ana usa kagahom sa jutay nga sungay, og sa iyang masulubong tinguha batok sa Dios, sa iyang sanktuaryo og sa iyang balaan nga gitawag og kalapasan nga nagatumpag. Daniel 8:13. Sa Daniel mga kaigsunan, kini gitawag og dulumtanan nga pagkahimong biniyaan. Sa diha nga biniyaan igsuon kini gitawag og dulumtanan, no? Og naghisgot kini kapaglaom nga teksto, siya nagtawag nini malaglagon nga pasipala. Daniel, okay. Atong mabasa sa Mateo 24:15. Ay pangutana. Unsa ang pagkakuhaon sa gahom sa gamay nga sungay? Okay. Atong basahon mga igsoon, Daniel 8:11-15. O kini nagpadako siyang kaugalingon bisan sa prinsipe sa panon. O kini nagkuha gikan kaniya sa dayon nga halad nga sinunog og gipukan og andapit sa iyang balaanong puloy-anan. Kapag laom, atong padayogbasa sa Daniel 8, og ang panon gitugyan na lamang kaniya uban sa dayon nga halad nga sinunog tungod sa kalapasan og gihulog ngadto sa yuta ang kamatuoran og kini nagtuman sa iyang gikahimutan og miuswag. Unya nadungog ko ang usa ka halad o usa ka balaan nga nagsulti
ug lain nga balaan nga mingon niadtong mga balaan nga nagsulti hantod anus ang pananaon may tungod sa dayon nga halad nga sinunog ug ang kalapasan nga nagalumpag aron sa paghatag sa balaang puloy-anan ug sa panon nga pagkayatak-yatakan ilawom sa tiil ug siya mingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabi og mga buntag hunya ang balaanong puloy-anan pagalinisan og nitabo sa diya nga ako bisan pa ako si Daniel nakita ko sa pananaon nga nagpakasusi ako sa kahulugan og ania karon may mitindog sa akong atubangan nga gingon sa dagway sa usa ka tawo Daniel 8:11-15 kapag laom ang pulong halad nga sinunog maoy gisangkap nga pulong og dili makaplagan sa sinugdan nga Hebrohanon. Ang pulong alang sa inadlaw sa Hebrohanon kapag laom mao ang tamid nga nagkahulugan nagapadayon o kanunay. Ang tamid gigamit sa Eksodo, Levitiko og Numeros bahin sa kanunay kapag laom nga nagapadayon sa pag-alagad sa sanktuaryo. Ang inadlaw og nagapadayon nga bahin sa yutan-ong tulumanon sa sanktuaryo tanan nagtudlo ngadto sa walay pag-undang. Kinaugalingon nga paglaban ni Kristo ingon nga atong hataas nga saserdote sa langit. Sinasubli-subli o ginasubli-subli nga makulang sa 15 kapag laom ang tagsulat sa basahon sa Hebrohanon nagsulti nga masubsob nga paglaban ni Kristo. Ato nang mabasa sa Hebrohanon na 5:6 o Hebrohanon 6:20 o Hebrohanon 7:3 8:16-17 inadlaw sa Daniel 8 kapag laom. Okay. Ang pangutana, giunsa sa gahom sa gamay nga sungay ang pagkuha sa inadlaw. Nahimo kini higala matud pa sa mao nga mga bersikulo, nahimo kini pinaagi sa pagpagula sa usa ka mini sa matuod nga malaw sa matuod nga inadlaw ang tawhanon nga pagkasaserdote sa lugar sa saserdotehanong pag-alagad ni Kristo. Ang tao gitudluan sa paglantaw ngadto sa usa ka tawhanong saserdote ug alang sa grasya pinaagi sa mabalasnan nga binuhatan. Kapag laom ang mga apostoles higala nagtuo nga nagtudlo sa kamatuoran si Kristo ug nag-alagad sa kanunay sa langit alang ni adtong kinabubuton nga nagaduol sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Ato kanang mabasa si Hebrohanon 7:25 o Juan 2:1 sa panahon sa tunga-tunga nga mga siglo kapag laom adunay nangahas sa pagbutang sa labaw nga pagpasantop sa pagbulutan sa nakita nga pangulo sa iglesia inay kang Kristo. Ang diretso nga ang diretso nga pagduol kang Kristo sa tanang tumutuo kapag laom gikapulihan sa pagtuboy sa pag-alagad sa pari. Adunay usa ka inanay nga pangahas sa pagpagula sa usa ka paagi sa kaluwasan. Pinaagi sa buhat nga nagkuha sa dapit o sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang buhat sa paglaban ni Kristo ingon nga taas nga saserdote alang sa tao didto sa langit. Sa inanay gihikling ang giwala nga nagatubo nga paagi nga nagpasimang sa pag-alagad sa tao gikan kang Kristo nga naghikaw kanila sa panalangin o kasayuran sa iyang pag-alagad. Mao lamang ang pagkasaserdote kapag laom o pag-alagad ni Kristo. Huwag ang makuha sa sala. Kini usa ka pag-alagad higala diha sa langitnong sanktuaryo. Kaysa dinhi si Kristo sa yuta, siya dili usa ka kasaserdote. Busa kun siya ania pa sa yuta, dili gayod siya mahimong saserdote. Hebrohanon 8:4 kapag laom. Okay. Atong nahibaluan mga higala nga bisag unsaon pa ni Satanas pag sunod-sunod o pag
suno-suno sa iyang gibuhat parang masalaag ang tao, apan mutumaw gayud ang kamatuoran mga kapaglaom, no? Mutumaw gayud ang kamatuoran. Wala nga atong gipasalamatan niya duna patay mga panahon higala nga makahimo ta sa pagtuon sa mga pulong sa Dios, no? Arita sa panapos higala, ang pananaon sa Daniel higala, Daniel 8, mo'y usa labaw pa kay sa usa ka kagubot taliwala sa mga nasod, kay kini nagdala sa atong pagtagad ngadto sa pagkuha sa inadlaw nga maong usa ka tibuok nga kalibutan nga nagpangahas sa pagpakanaog kay Kristo gikan sa trono, ingon nga mao lamang ang manlalaban sa tao ang mga kamatuoran. Mao kon may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga magaatubang kapaglaom samahan kinsa man si Jesucristo ang matarong. Juan 2:1 mao na mga kaigsunan. Sa sunod nato nga pagtuon kapaglaom, ang walay pagtuo gilalis mo na ni ang kapituan na kasimana higala mo na atong matun-an mga kaigsunan every Sabbath, no? Kada Sabado mga igsoon ato nang tun-an ang about sa prophecy. Kung balik-balikan mga kaigsunan nga gikan sa tagna mga higala atong nahibaluan nga gikan sa upat ka mga mananap o gikan sa mga tagna sa pananaon mahitungod sa dakong larawan nga nagkahulugan sa mga nasod o upat ka mga mananap nga nagkahulugan gyapon sa maong nasod o nagkahulugan ni ining mananap nga kanding o karnero nga nagkahulugan gyapon mga higala o mga nasod mga kaigsunan. O kining tanan higala, kining tanan nagpasabot niya tinuod igsuon nya adunay tagna nga kun atong susihon mga higala mutumaw gayod mga kapaglaom ang tinuod niya naa gyud ay Ginoo nga mobalik. Pag mobalik siya mga kaigsunan, ikaw ako makahimo na sa pag sangyas may balita nga way ko kahadlok kay timplahan naman tas Ginoo gikan sa gitawag tunawanan. Tunawanan sa sumala sa leksyon niya giton-an mga kaigsunan. Sa diha nga nahimo na ta nga perfecto na, pure na, wala na problema igsoon. Bisan asa tang dapita magwali higala, wala na siya problema. Ug atong nahibalaan nga wala gyud mo salir ang gitawag mga igsoon nga paglaom ang tumo-tumo nga pagsunod sa tulumanon ni Kristo. No? Dili na maawat mga higala. Bueno, kaigsunan na atong pasalamatan ng Ginoo ato ning atong nagtan-aw di karon si Regional Corpus Sirsiones dong mayong mayong udto nimo dia mayong paniudto. Marvin Quanson Villarin. Mayong kuan nimo dia. Mayong udto nimo dia. Matud pa nga nanam lagi ka dia sa TV sir. TV na sudas TV. Sudas laptop Meron sud sa kuno nang auto, taxi karon sud sa laptop. Sige lang. Dili ka problema diha kay importante madungog ko ninyo, no? Og regards sa tanan diha sa Ubay Bohol. Ang Ariswina family. To mga lalay mga igsuon. Di madugay di gyud nato matagna ng katuigan, no? Dali ra kayong panahon. Dali ra kayong panahon mga igsuon. Mo nang taas kaayo ang dagan sa atong pag-alagad sa Ginoo niya. 1 segundo minuto lang. Segundo minuto pag yun. Usara ka segundo unya usa ka minuto usa ka segundo mawala tas pag-alagad mo na pinakakuyaw mga kapaglaom, no? Ana gina siya mga higala. Taas sa muna swilo. Mage Bakos Cabriana. Uy,
Tanaw ni si Rosita Kabiling, si Marina ko. Oh, ana gina Mari. Okay, nang pasalamatan tong Ginoo nga paglaom nang ka-live ta karon og manghinaot ko nga sa tanang panahon madasigon tas kanunay sa pagpamati sa iyang mga pulong. Og regards sa tanan nga nagdumala sa lugos nga kining school mga kaigsuonan, nag-eskwela mi ani, makapasar mi ini, theology na mi. Doon katuig ang mga eskwela mga kaigsuonan. Pero sige lang, walay problema og pastor og dili. Ang pinaka-importante is pagbalik sa Ginoo kapag laom, maluwas ta higala, no? Og ay alam mo kabalaka sa matod pa nila, sagot ko to. Okay, so na tayo panahon, salamat sa inyong pagpakiguban dire sa atong tulumanon paguting kay kamatuoran og manghinaot ko kapag laom nga sa panahon nga sa pagbalik sa Ginoo magkakit anay ta. Naikanta karon nga nagingon, magkita ta sa langit ug magkinuptanay kita. Tagbo ako sa kilid niya. Kanindot no. Wala tayo kumnahon, ako magingon, wala kita mahimo sa